Wawa. Radyo natin pagadian kasama po natin si Waway Belen. Waway, masalimuot na ka. Did you already learn to love that? So mo siguro ng medyo na po nga Karon dira sa ato ang live stream. Hi! na puno ng pagsubok. Just like in my program, Tunog Lokal, I only want for Your friendly neighborhood station, Radio Natin. Tundog na kilala, boss na kasama, araw-araw tayo'y magkakasama. Sa radyo natin pagalian. Sa radyo natin pagalian. Ang station mo, ang barkada mo. Sa radyo natin pagalian. All over the nation, we're here for you. Friendly companion wherever you are. Giving the latest news and playing the best music that you love. More than 100 stations nationwide, broadcasting live. We are the biggest FM radio network. Radio Natin, reaching the entire archipelago. Radio Natin, your radio radio. Radio Natin, reaching the entire archipelago. Gikan sa Little Hong Kong of the South, Pagadian City. Aniya na ang pinakabagong balita o kasaligan ng impormasyon nga hatod sa pinakadagong FM network sa nasod. Radyo Natin Balita. Balitang lokal, balitang rehiyon, balitang nasyonal ug internasyonal. Uban ang mga komentaryo sa nagkunang isyu sa atong katilingban. Kining tanan inyong madungog, hinira sa balita nga tinuod. Radyo Natin Balita. Radyo Natin Balita. Uban ang nailang news anchor at award-winning national reporter, Waway Belen. Oras mga ka-RN, alas 12:13 mga higala, kumustag maayong adlaw kaninyong tanan na adlaw nga Miyerkules pitsa 24 ning bulan sa Hunyo tuig 2026. Inyong higalas kahanginan Waway Belen makikauban kaninyo alang sa to ang programa Radyo Natin Balita. Live nga madungog ang ato ang pagsibya sa 91.9 sa inyong FM band. Nagingon man live usab sa ato ang mga Facebook page via RN News Pagadian o gingon man sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Kumusta maayong adlaw kaninyong tanan o sa kamaulan nga Miyerkules o labi na sa atong mga kaigsuunan na diri sa dakbayan sa Pagadian. Ani karon ang ato ang mga balita karong adlaw. Governor Divina Grace Yu gihagit si Mayor Sammy Ko nga mo-file sa COMELEC kung gusto niya nga mamahimo nga highly urbanized city ang dakbayan. Samtang
ang kagamhanang probinsyal gahulat pa sa DSWD alang sa pagpapunapod sa mga ayuda sa biktima sa tsunami. Samtang karong mga orasa, gipahigayon usab ang grand launch o formal nga paglusad sa PhilHealth gamot program sa atuang sa Buanga del Sur Medical Center. Oras alas 12:15 mga ka-RN kagahapon adlaw sa usa ka press conference nga gipatawag ni Governor Divina Gracio kung gipanghimakak niini ang mga aligasyon nga ang probinsyal nga kagamanan mao hinungdan sa pagkadugay sa paninguha nga mamahimo nga highly urbanized city kun HUC ang dakbayan sa Pagadian. Atol sa maong conference gipahayag sa gobernador nga dili ang probinsya ang angay nga basulon sa wala pa pag-uswag sa proseso sa HUC conversion. Matod pa niya kung tinuod nga adunay determinasyon nga ipadayon kini nga maong nga lakang, kinahanglan adunay konkreto nga aksyon gikan sa kampo nga nagsulong o nagduso sa maong inisyatiba. Diretsa nga gi-challenge ni Governor Yu si Pagadian City Mayor Sammy Ko nga mo-file una sa Commission on Elections kung COMELEC aron nga masugdan ang proseso sa pagpahigayon sa plebisito. Gipasabot sa gobernador nga ang pagkahimong highly urbanized city dili nga mahimo pinaagi lamang sa mga pamahayag o politikal nga panawagan. Kinahanglan una nga adunay formal nga paglihok aron nga matakda ang plebisito diin ang mga botante sa Pagadian mao'y magdesisyon kung pabor ba sila o dili sa maong HUC status. Sa pagkakaroon magpabilin o nagpabilin pang pending ang HUC conversion sa ato ang syudad o magkinahanglan gihapon kini og ratifikasyon pinaagi sa plebisito subala pa sa Proclamation number 1247. Dugang pa ni Governor Yu ang damang probinsyal nga kagamhanan sa pagpaminaw o pagtimbang-timbang sa mga kaayuhan o posibleng negatibong epekto sa mao nga proposal. Importante matod pa niya nga masabtan sa publiko ang tanang implikasyon niini lakip na ang epekto sa pondo pagdumala og ang mga serbisyo nga madawat sa atong katawhan. Giingon usab sa gobernador nga kung determinado gayod si Mayor Ko sa highly urbanized city conversion, kinahanglan siya mismo ang manguna sa information campaign aron nga mapatinaw sa mga lumulupyo ang tumong o benepisyo sa maong nga lakang o andam usaba sa paggasto sa mga pondo nga gikinahanglan alang sa proseso. Dugay na nga nahimo nga sentro sa lokal nga diskusyon ng HUC conversion sa atong dakbayan sa Pagadian samtang adunay nagtuo nga makahatag kini og mas daghang oportunidad og direktang pag-access sa mga programa og pondo sa nasyonal nga kagamhanan. Aduna usaba mga kabalaka sa posibleng epekto niini sa administrasyon ug ingon man sa pondo sa provincial government sa Zamboanga del Sur. Sa pagkakaroon padayon ng diskusyon sa mao nga isyu samtang naghulat pa ang publiko sa mga musunod pang mga kalihukan o sa posibleng pagtakda sa plebisito nga maghatag sa mga Pagadianon sa katungod sa pagdesisyon sa kaugmaon sa dakbayan sa Pagadian. Alas 12:18 tud karon mo pagyapoy gi ka liwilihan karon sa daghan nato nga mga matawag nato nga komentaryo sa ato ang mga kaigsuon sa dakbayan sa Pagadian kay dugay na kay nangandoy nga mamahimong highly urbanized city apan gumikan nga kay giingon nga gitudlo nga mibabag o nga mi sagang ang ato ang mga provincial officials sa maong lakang giingon na sa ato ang gobernador nga dili sila ang ipasulon suma pa sa iyang statement kay gihapon adlaw nanglan nga iduso gihapon pero ang rason usab sa ato gagamhanang lokal ang ni Mayor Sammy Ko nga mogasto og mga 100 million. Wala na kadako sa pagpahigayon og plebisito o gawa pud sa kasiguruhan gumikan kay maayo lang unta og ang Pagadian City lang ang makabutar apan nasayon magyud nga sa maong pamaagi ang ato ang mga silingan nga mga lungsod ri sa Zamboanga del Sur mo apil man no sa pagbutar sa plebisito og dako kay posibilidad nga for sure gumikan kay kaatbang man sila sa politika giingon
ingon nga babagan naghihapon nila, no? Daghan paghihapon sila mga pamaagi nga himuon aron lang yun nga dili ma-proseso o dili gayon nga maaprubahan ang pag-convert sa dakbayan sa Pagadian City isip highly urbanized city sa atoang rehiyon. Muna karon ang daghanan ang nagkadaiyang nga mga reaksyon, negatibo, positibo. Pero kung sa paman gani ang dangata niini ang dakbayan sa Pagadian magmalipayon gyud kung mas mulambo paghapon, no? Og makita nato nga dako na kaayong kausaban og improvement dili lang in terms of infrastructure apan lakip na ang nagkadaiyang nga mga serbisyo nga angay pod nga itong gihatag sa mga Pagadiano. At sa laing bahin sa itong mga balita, gipaabot ni Zamboanga del Sur Governor Divina Gracio nga naghulat pa ang kagaman ng probinsyal sa opisyal nga pamaagi gikan sa Department of Social Welfare and Development kung DSWD alang sa pagpagapod-apod og financial assistance sa gihatag ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ngadto sa mga residente nga naapektuhan sa nakalabay nga tsunami ni adtong Hunyo 8. Matod pa sa gobernador, wala pa matino ang insakto nga mekanismo sa paghatag sa ayuda tungod kay gikinahanglan pa niya og nga kompleto nga detalye gikan sa DSWD aron nga masiguro nga hapsay og patas ang pagpaabot niini ngadto sa mga kwalipikado nga mga benepisyaryo. Gibutyag usab sa gobernador kay gisusi karon sa probinsyal nga kagamhanan ang posibilidad nga makahatag og kapin sa 10,000 pesos, 10,000 ka pesos matag biktima gikan sa pondo nga gitugyan sa national government. Og kay duman mga ka-RN ang atoang pamuno nasod Bongbong Marcos miduhol og 5 million ngadto sa ato ang provincial government alang nga niining earthquake emergency financial assistance. Gilauman nga madawat sa mga naapektuhang pamilya ang maong ayuda sa dili madugay sa higayon nga mahumana sa DSWD ang mga kinahanglanon nga mga proseso ug ang mga pamaagi alang sa distribusyon. Samtang nagpaabot usab og opisyal nga anunsyo pagpahibalo din gihangyo usab sa mga otoridad na publiko nga magpabiling alerto paghihapon ug magsalig lamang sa impormasyon gikan sa kasaligan ug opisyal nga mga tinubdan. Padayon nga maghatag og dugang nga impormasyon ug update sa pinaagi sab sa atong mga gipang post subayan ninyo mga ka-RN aron nga madungog o makita usab ninyo ang kinatibuk-an nga pagpasabot ni Governor Divina Gracio pinaagi sa atong Facebook page sa RN News Pagadian o yung man sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Ang atong programa mga ka-RN natod ka nato sa maing kabubuton pinaagi sa Paloma Multimedia Services. Live kita nga nanukal gikan diri sa Barangay Tawagan Sur ni Dakbayan sa Pagadian o gingumasab ang ato ang programa natod ka nato sa maing kabubuton pinaagi ni Mr. Ruben Seroria sa Barangay Tiguma o gingon man sa RD21 Herbal Oil o ang BGM Motor Parts and Accessories. Ala day mahimutang sa Barangay Kawit ni Dakbayan sa Pagadian. Patimbaya ngadto kang Ma'am Jovelyn Dungog Damas shout out gikan sa Barangay Liniensa ug sa mga katawan sa Barangay Liniensa maayong adlaw kaninyong tanan. Adayon sa itong paghatod sa itong mga balita. I-update nato kay karong adlaw mga ka-RN although gusto kita nga mo cover sa gihimo karon nga launching o paglusad sa PhilHealth Gamota Program. Gisugdan na karon sa Zamboanga del Sur Medical Center ang implementasyon sa PhilHealth Gamot Program pinaagi sa usa ka ceremonial launching nga gitambungan mismo ni Governor Divina Gracio ug mga opisyal sa PhilHealth ug health sector. Ang mao nga programa nagtumong sa paghatag og libre nga tambal ngadto sa mga kwalipikado nga mga miyembro sa PhilHealth nga adunay mga sakit sama sa hypertension, diabetes, asthma ug uban pang chronic illnesses nga nanginahanglan og regular nga maintenance medication. Sumala pa sa PhilHealth mahimo nga makadawat ang mga benepisyaryo og hangtod 20,000 ka pesos nga tambal matag tuig nga makatabang kini sa pagkunhot sa gasto sa pagtambal o sa mintinar sa ilahang panglawas. Gipasalamatan usab ni Governor Yu ang pagpakigtimbayayong sa PhilHealth ug ingong padayon nga suportahan sa provincial government ang mga programa nga makapalig-on sa serbisyong panglawas alang sa mga residente sa Zamboanga del Sur. Gilauman nga pinaagi niini mas daghan nga pasyente ang makakuha og gikinahanglang tambal ug mas mapalambo pa ang ilang kahimtang sa panglawas nga walay dakong gibug-aton gikan sa ilang bulsa.
Atong oras alas 12:24 mga Karen ang atuang pag-update unya tiyon-tiyon no may kalabutan na sa atuang mga balita sa kauluhan labi na sa nahitabo nga shooting incident at ang ininyo sa atong pagbalik ang paghimuon nga lakang sa atuang Department of Education labi na diri sa Zamboanga Peninsula after nahitabo ang maong shooting incident dito sa Tacloban City. Gawas pa diha ang katong nahitabo pod nga pagpangluba sa usapod ka estudyante dito sa Cavite City nga mo'y magkapatandog kaayo no sa ato ang panghunahuna nganong ingon ani na ang mga paghitabo karon sa atong katilingban. Pero ato nang hisgutan niya titiyon mga Karen man lamang sa ato ang pipila ka mga pahinungdan. Was RD21 Herbal Oil. Ang RD21 Herbal Oil ang epektibong haplas nga nagsangkap og 21 ka mga nagunang herbal nga epektibo sa pag-ayo sa mga nagkalain-laing balatian sama sa panuhot, katul-katul sa panit, alapap, labad sa ulo, sakit sa ngipon, samad, mga pinaakan sa mga lang manana, hubag, bughat, sakit sa tiyan, sindak, sakit sa kalawasan, nuka o mga pinaakan sa mga insekto. RD21 Herbal Oil na sulayanas sa kadaghanan. RD21 Herbal Oil. RD21 Herbal Oil. Per DTI Fair Trade Permit Number 7351606 Series of 2025. RD21 Herbal Oil. Ang haplas na makaluwas. Ang RD21 Herbal Oil mapalit sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. For reservations, pwede mo tawag sa 0993-929-7285 o sa 0950-342-7688. Aniya na sa Pagadian ang kompletong tindahan nga gabaliga sa mga dekalidad nga construction materials. Master Hardware Corporation. Sa Master Hardware Corporation, papalit ninyo ang mga himan sa panday, kabilya, plywood, semento, sin, mga electrical supply o plumbing materials. Ug daghan panguban. Ang Master Hardware Corporation ana-anay mutang sa mugaway nga lugar sa Dalan Rizal ning Dakbayan sa Dugang Kasayuran. Mamahimo ka mong mutawag sa telephone numbers 2141-667, 2141-338, 2151-462. Master Hardware Corporation, ang mapagaway o kompleto nga tindahan. Looking for quality, affordable shoes for men, ladies, and children? Pagadian Shoemate have school shoes, casual shoes, sandals, step-in, slippers, bags, and many more. The most affordable shoes in town is in Pagadian Shoemate. Visit now at Pagadian Shoemate for a durable and comfortable shoes that fits your needs. Pagadian Shoemate gives you the latest style that would make you more attractive and beautiful. Pagadian Shoemate is located at Benigno Aquino Street, corner Hamisola, Pagadian City. Pagadian Shoemate, the most affordable shoes in town. Pagadian Shoemate. Atong oras alas 12:28 padayon sa tupaghatod sa itong mga balita dinig gihapon sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Ang atong mga pagpasalamat sa tanan dahil na ito naghahatod og mga greetings o congratulatory message alang sa ito ang recently nga naangkon no nga dugang pagpasidungog gikan sa City Government of Pagadian. Salamat kaayo kaninyong tanan. Di mo na ko batag sa tagsa. Hilabi nang daghana kaayong message na to, but nevertheless nabasa na ko ang tanan nga mga may tunol sa mga patimbaya no og ingon sa ato aday nga ipaabot ang ato ang pagpasalamat sa ato ang mga nagpaluyo sa ato ang programa pinagi sa RD21 Herbal Oil sa mga nangutana og asa mapalit kini nga mao nga produkto wa kini diha sa sentro wala ni sa mga butika ang ato ang produkto mga ka-RN ara diri sa ato ang stasyon ang RD21 Herbal Oil suwayin ninyo labi na sa inyo ang mga bata sa inyong mga anak nga dunay mga katul-katul sa panit adunay mga
allergy o magamit po sa inyo kung mga sakit sa tiyan, sakit sa ulo, tuwayin ninyo ang RD21 Herbal Oil na akaroon diri sa atong istasyon sa Barangay Tawagan Sur ning Dakbayan sa Pagadian. Pasalamat usab nato pinaagi sa BGM Motor Parts and Accessories sa nanaymutan sa Purok Bakaw A, Barangay Kawit ning Dakbayan sa Pagadian. Daplin ra kayo sa dalan. Patimbaya ngadto kang Mama Gigi o kay Sir June Milicor diha sa maong dapit o yung manusab ang sa tanan niya nga mga staff o labi na sa ihapon nga buutan kayo nga o maayong kaayo nga mekaniko o gitaw kubi sa ako ang bao mo nang nahimutang na intaon o kaluwis Ginoo no. Salamat kayo nga sa kanunay katagan gayud og insakto nga pag-atiman kini kadadlaw tang nagbiyahe naglakaw kinahanglan gyud ato nga masiguro nga safety kanunay ang atong gidala nga mga bao-bao. So kadtong mga dunay mga Bajaj RE nga mga bao ug uban pa nga mga klase nga mga bao dalan niyo sa BGM Motor Parts and Accessories kay naa nila po mapalit po nila mga genuine motor parts ug mga gikinahanglan ninyo nga mga accessories sa inyong mga bao. O ingon masab papasalamat nato kay Sir Ruben Cero Diaz Barangay Tiguma o sa uban pa usab nga mga nagpaluyo sa ato ang programa. Samtang sa laing bahin, mga ka-RN nagmando karon si Department of Education Regional Director Ronelo Alfermo sa pagpagawas og regional memorandum nga nagpalig-on sa mga lakang sa seguridad sa tanang pampubliko o pribado nga eskwelahan sa tibuok Zamboanga Peninsula. Kabahin sa direktiba ang masugot ang security checks sulod sa mga eskwelahan, pag-instalar og metal detector sa mga entrada o pagpalig-on sa koordinasyon tali sa mga opisyal sa barangay o inguman sa Philippine National Police aron nga mas mapadako ang presensya sa seguridad sa mga campuses. Gimando sab sa DepEd 9 ang pagpakusog sa mga anti-bullying campaigns isip kabahin sa pagpadalipot sa kaluwasan o kaayuhan sa mga estudyante. Dugang pa niini mag-deploy usab ang ahensya o dugang pang guidance counselors aron nga mas mapalig-on ang suporta sa mental o emosyonal nga kahimtang sa mga magtutunga. Si Director Fermo nga bago pa lamang nga mitungtong isip Regional Director sa DepEd 9 kani ato biserbisyo sab sa Region 8 o ganahimong nga Schools Division Superintendent sa Dakbayan sa Tacloban. Ato pa ni DepEd 9 tumong sa maong nga lakang ang pagsiguro nga luwas o gahapsay ang palibot sa pagkat-on alang sa tarang mga estudyante o mga kawani sa mga eskwelahan. Ginay-giingon, kinaiyas Pilipino. Basta na anay mga panghitabo mo pa iliho. At kaning nahitabo karon sa Tacloban ay opener na pud ning adto sa ato ang mga kaigsuonan nga wala gi safe place sa ato ang palibot. Laumtang atong mga anak safety kaayo kay tuwa sa mga eskwelahan pero lagi ingonani gineglect ang kining pagpasulod sa mga arbas nga susama niini pero according sa investigation ning ambak daw kuno sa kining kural ambak sa bakod no pero pangutana ngano wa man nila nabantay no and usap pod ana sa mga matawag na to nga atong gipangutana is unsa pud ka irresponsable kining mga ginikanan ining mga bataan nga natugutan man og nakabaw mag-asa gibutang ang maong mga armas o mahinungdan nga ilang gidaha didto sa eskwelahan and accordingly pod usas mga suspect biktima daw sa bullying. So, what happened karon sa tuang mga kabataan? Aside napoy nakita nila nga kining bataan buang pod sa kining app nga Roblox ba siya o kining application sa tuang mga cellphones nga diin medyo violente. So murag expose kay ini mga bataan sa mga ingunana nga mga butang o hinungdan nga murag may kahadlok nga numusil. Hinungdan ni ana dunay tulo ka mga estudyante ang nagkalas sa kinabuhi o dunay napulog tulo 13 no ka mga samaran atol sa maong shooting incident dito sa Tacloban City. Unya nadunghagan pagayod kay nahitabo po dito sa Cavite mga ka-RN ang pagpangluba sa usa ka babaeng suspect gamit pod ang kutsilyo. Makahadlok sa tanaw ninyo, makita ninyo yung video, hopefully makita ninyo sa mga sa mga post mga ka-RN. Ang kining nahitabo po dito sa Tres Martires Cavite. Ako masayop nga usa ka babae ang tungod sa hinungdan niya
nga nakabit-bit man og kining hait nga butang og ipangdugsak diretso pasintabi sa mga nagkaon karon ang mga classmate possible to niya ug ay mga estudyante sus tulungaan inong dadagang samaran kadlo kaayo ba ingon na grabe ang trauma nga makita na to sa itong mga estudyante karon nga unsa naman niya to ang mga eskwelahan niya halit na lang man nga naay mga panghitabo niini no og wa mapugi wa makiti wa matagay pamaagi usa-unta na sa mga paghisgutan kay kining mga panahon na nga magmeeting-meeting pa ang mga Parent Teachers Association ato ang taga DepEd PNP kaabag ang barangay pero for sure kabaw man gyud ta nga digid 24/7 mabantayan sa ato ang mga men in uniform o gaingon man kaning ato ang mga security forces sa palibot di ba pudalim kadako kay ng mga eskwelahan labi ng mga public school ang ato ang mga pangutanaan is unsa na lang ginahimo nga mga security measures sa nagkadaiya nga mga public o private nga mga eskwelahan labi na diri sa dakbayan sa pagadian o sa mga kalungsuran di lang sa ato ang mga eskwelahan nga matawag nato nga dunay mga estudyante nga capable na nga mahimo niini kay minor de edad pa ni wa nga gadahom nga makapamusil halos pa mahurot actually nahurot yung isa ka magasin kay more than 40 ang mga empty shells no ang basius bala nga nakita dito sa crime scene hinungdan nga grabe gyud ka atribido ni bataa nga mamusil og mopatay og mga classmate siguro niya o baka mga schoolmate og mahinungdan nga makaingon jud ka nga naagi gihapon dakong sayop ang pagpasa sa usa ka balaod nga nagpawa og ining criminal liability sa usa ka minor de edad. Nakita na to karon capable na gyud ay mo patay 14 15 anyos way kahadlok. Hawid mo pud resulta kay gitudloan po do saon pagpamusil. So asa na karon nato ibutang unsay mga pamaagi karon himuon. So wake up call para sa mga magbabalaod, mga lawmakers nato diha sa ato ang Philippine National Police labi na sa Department of Education kung sa paghimuon kanina na tighten security measures sa paghimo normal bago pa man tabo no guman ani luya-luya na pod balik na pod sa uno mo ni nakapait kining kinaiyas Pilipino yung nanay na ba mulihok lang og nanay mga paghitabo. Samtang binuaw si Vice President Sara Duterte sa haya sa usa sa tulo ka mga estudyante nga namatay sa insidente sa pagpamusil sulod sa San Jose National High School sa Tacloban City niadtong Lunes. Atol sa iyang pagduaw, gipadayag ni Vice Presidente ang iyang lawom nga pagtimbaya ngadto sa mga pamilya sa mga biktima samtang nagpadayon ang pagbangutan sa komunidad tungod sa maong trahedya. Gawa sa tulo ka mga estudyante nga namatay kapin sa 20 ka mga estudyante usabang nasamdan sa maong insidente. Samtang nini nagatubang ang 15 anyos nga suspect og tulo ka mga kaso sa murder, tulo ka kaso nga frustrated murder ug daghang kaso sa serious physical injuries may kalabutan na sa maong pagpamusil. Giduwa usab si Martin Romualdez sa mga pamilya sa mga namatay o sa mga estudyanteng nasamdan aron nga masayra ng ilang kahimtang ug mahatagan og suporta. Dayon sa pagkakaroon ng investigasyon sa mga otoridad aron nga matino ang tanang detalye ug motibo sa maong insidente nga nagpakurat sa daghang mga residente sa Tacloban City ug sa tibuok nasud. Buwa lagi dahil mga politiko na. Pagkamatay ni Baterbonia, lumba po rin sila og duaw, lumba po sila dito. Pero hisgutan ng politika, basta sa mungka, wa pa sila nagaray, wa pa sila nahanay. Ito ang nasod mga KRM proti daghana kayong problema, pwede pang daghana kayong sulbaronon. Relax man kayo ito ang presidente. Relax man kayo. Naman ang ito ang kining matawag na to og amahan sa to ang nasod sa mga panghitabo ni ini nya maghambog putong taga DILG na si Daddy Junvic nga giingon nga mas safer na daw kuno ang Pilipinas pero what happened now so di gid niya mapamatud-an only in words pero wala na to makita in action wala na to makita ang kabatuuran gumikan kay baliktad kabaligtaran ang nahitabo diri sa atong komunidad.
Sabtang sa live bahin dungan sa maong taho gisuportahan sa Philippine National Police kan PNP ang proposal nga ipaubos ngadto sa 12 anyos ang minimum age of criminal liability gikan sa kasamtangan nga 15 anyos. Ini ang gipahayag ni PNP Information Chief ug Spokesperson Police Colonel Allen Ray Co atol sa usa ka press briefing human sa panawagan nga usbon ang kasamtangang balaod kasunod ko nasunod na sa hitabo nga dugong pagpamusil sulod sa San Jose National High School sa Tacloban City. Sa pangutana kung pabor ba ang PNP sa mao nga lakang mitubag si ko nga oo. O miingon nga 12 anyos ang iyang isuportahan minimum age alang sa criminal liability. Matod sa PNP nakita nila ang panginahanglan nga ripasuhon o pas posible nga miyandahan ang Juvenile Justice and Welfare Act. Tungod sa nagkadaghang kaso di na mga minor de edad ang nalambigit sa nagkalain-lain nga matang sa krimen. Apan gipasabot sa PNP nga dili automatiko nga mapriso sa ang usa ka bata tungod lamang sa iyang edad. Kinahanglan gihapon nga mapamatud-an ang mao nga minor de edad adunay discernment o nasayod sa posibleng sangputanan sa iyang gihimo. Gipasiug daw usab sa kapulisan nga adunay mga sindikato o grupo sa kriminalidad nga nagamit sa mga bata sa pagbuhat og mga iligal nga kalihukan tungod kay nasayod sila nga protektado kini sa kasamtangan nga probisyon sa balaod. Sa pagkakaroon nagpadayon ang diskusyon tali sa mga magbabalaod, mga ahensyas gobyerno o mga grupo o nga nagpanalipod sa katungod sa mga kabataan na hitungod na posibleng pag-amendar sa balaod sa criminal liability. Kaya po nahuna-hunaan nga nahitabo na. Laliman kas conversation sa maong duha ka mga minor de edad. Grabe kay sila ka kampante. Dunay mo protector nila nga balaod mo na nga ninggo gid sila sa paghimog mga dautan. O gingunan na sila kasayon nga mukutlo gidabuhi sa ilahang nga mga susama ra nilang kaedad sud pagyod sa mga tulungaan. Subo kay paminahon ga ngayon na nilang kanunay ta nay mahitabo ay pa may magbalaod nay mahitabo na po lang himong laka dili ba mag-advance og thinking unsa kay mahitabo sa tuang palibot kumini way may laki siguro ani pero nevertheless makaingon ba gyud ka nga wala nay safe place isa nasa kay bisag sus balay ang pangutana lagi niini unsay mga hinungdan anong nahitabo kining maong mga krimen unsay kasagaran nga mga nakita nato nga mga hinungdan nga nganong mahimo man sa usa ka minor de edad sa susamang kalumo kon grabe nga klase sa krimen wa di na to ma-imagine nga at that age 14 and 15 kumbaga kuan pa di pa mature no ang ilahang hunahuna pero makahimo naman sa paghimo og krimen og naapagyoy mga kinabuhing inosenteng nakalas gumikan sa ilahang gihimo and gumikan po sa ilahapong pagkakampante gumikan sa balaod nga giingon nagprotektar nila sa ato pa pwede na sila mohimog daotan kay protected sila sa balaod nga gihimo usab sa atong mga magbabalaod. Oras mga ka-ard, alas 12:42. So, ano naman tayo kung oras pagpadayo sa itong programa. Ato sa pasalamatan ang ato usab nga nagpaluyo sa ato ang radyo natin balita pinaagi sa Paloma Multimedia Services. Ito ang programa na nukad, gikan diri sa Barangay Tawagan Sur ni Dakbayan sa Paganian. O yung mga pagpasalamat nato sa BGM Motor Parts and Accessories des Barangay Kawit. Pagibaya ganito kay Ma'am Gigi o kay Sir June Milicor. At ang pagpasalamat usab sa RD21 Herbal Oil. Labi na sa ato ang mga kabataan nga dunay mga gipangpaak o mga lumigas makita ninyo nga nay mga katul-katul sa panin suway ninyo ang atong produkto mga ka-RN og inyo lang mapalit diri sa atong CBN sa 91.9 radyo natin FM Pagadian. Yung usap to pagpasalamat kay Sir Ruben Cero dias Barangay Tigma. Ang ato ang programa live nga mabati ninyo gikan Lunes hangtod sa adlaw nga Biyernes alas 12 hangtod 2 ang takna sa hapon sa dili pa mosunod ang ato ang programa nga In His Time sa kanyang panahon pinaagi sa radyo natin nationwide mga bati alauna hangtod 1:30 magsunod usab ang ato ang mga programa gikan sa radyo natin nationwide sa ato ang mga DJs nga mga Tagalog og pinaagi sa Chillax Time og Tugstugan hangtod alas 5 sa hapon so paminaw lang mo kanunay ato manindot nga musika ang atong programa usab mga ka-RN ato usab ka nato sa maayong kabubuton pinaagi usab sa Samsung Uno ato aday nga i-update unya kay kaganina ang gihimo nga session regular sa Sagudia Panglusod. Ano himo nga bisita si General Manager Jose Raul Saniel. Kay gumikan kay sunod-sunod na ang mga reklamo nga nadungog nato
Anong magsigig trip off ang kuryente de sentrong bahin sa syudad. Ug uban pa nga mga concerns regarding na sa ato ang serbisyo sa sugang nagitabnon diri sa atong dakbayan sa Pagadian Ilawom sa Samsure Kuud. Sa tanan usab nga mga naglantaw live pinagi sa ato ang page sa RN News Pagadian ug sa 91.9 Radyo Natin FM Pagadian. Salamat kay kanunay ninyo nga paglantaw, follow, share sa ato ang programa, follow akong page of course. Huwag ingon man sab i-share labi na sa mga gusto sa mga pagkakita sa ato ang programa din sa 91.9 o sa mga updates sa ato ang mga panghitabo diri sa palibot sa syudad. 45 minutos sa kalabayang alas 12. Tingong oras pagpadayon sa ato ang programa sa pangalan na lamang sa Tibok Persa sa Radyo Natin FM Pagadian. Hindi na naman yung higala sa kahanginan. Waway Belen. Daghang salamat. Ayong adlaw, Pagadian. Infinity Computer Center and General Merchandise provides your needs of computers like desktop, laptop, printers, projector, scanner,